namin diri karon sa City Hospital. Look si Mama. Kaming dua diri nagtugda ni. Guys, dito na namo diri karon sa City Hospital. So, sado say nga taon taman positive gid akong mama sa COVID-19 no. So swab pa lang na siya. Since ako iyang watcher diri karon, nahinaot pud ila ko nga negative ko kay iswab man gyud ko kay ako man ang iyang kuan. Ako iyang bali watcher. So mahinaot ko nga magampo mo. Isod kayo ang kahimtang karon diri sa JR Borja. As of now, tanawan ninyo, makita ninyo nga na ay mga bato-bato, dili na siya open, kaayo na open. So, maura to, salamat kayo sa inyong mga pag-ampo. So guys, may hapon, no? TL din ni mama. So, nakakita ninyo nga, duha na ako kabuo akong mask. Nagmask na ko kay nagpositive na si mama na result sa iyang swab test. So, positive siya, no? So, kita nga isip isa ka watcher niya. Kinahanglan niya punta mag-protection sa atong lawas. So, natay face shield, natay mask. Double mask na na. Ara ang first. Mas na tada, naghigda lang ko kay nagpahulay ko kay bilar kay ko every night di ako gakabilar sa ila matulog ko na. So taon taman nga positive man gid siya, so laban lang ta. Suportahin ko ninyo sa among journey dito sa hospital nga makita ninyo ang say nahitabo. So maura to mao din ng hospital. So, bye-bye. So, it's day 3. Day 3 na namo diri sa City Hospital. Then, nakabalhin na po ni og 10. Tulo ra mi kabuog sa tulo ka patient sa isa ka tent. Para si mother. Siya, so isod gyud kaayo ang mga room diri karon tungod sa kadaghan nga pasyente, daghan kay gaabot-abot, daghan po kay pangamatay. So mag-amping tang kanan, no? Hi guys, it's my day 4 na namo diri. So, Lunes man taron. Kaupat na namo kadlaw diri. So, nalang gyapon mi sa tent nami sa gawas gyud. Wala pa mi nakakuha og kanang kwarto tungod kay puno-puno kayo ang mga hospital karon. So, si mother naghigda ko siya, may gani kay nakatulog na siya karon. Wala siya nagsaba, wala siya nagkanang gani ulit siya nagsalimuang. So, magigda po ko kay dili sayo mahimong watcher, no? So, mauto ang pintag kanunay o di mo pasagdan.